Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Kulbaan ta nila. Hilig naman sila nato og sorpresa. Musig magkatilaw na noon tayo niya og kastigo. Mabantay lang kita. Kinaibaw na baya gyud tas kinaiyan ni Renato. Basta maglago tagani na siya, na doon na ginasay silutan nato. Patay. May nantag ko tayo atraso niya. Kuya o kayo ko, magkalitan tang tanan ini. Way swerte kung kinsa nato ang iyang silutan. Manguros lang kitang daan ini. Ay, Ginoo ko. Kung tinuod ng gisulti ni Tiya Gaw, sa ato pa, namakak din nato si Junel. Namakak yun ka. Buti pa sabot, doon ay dakong kahulog ka ng iyang pagpamakak. Og malagmit, naa sila daw tang gibuhat ni Greggy. Ato ginagpaingon ng istorya, anak gaw. Kay siya rin may balita nato nga maikya si Greggy, di ba? Unya, salain natong nadunggan ron nga gikuha di ay og upat ka tao. Sakto lagi gid kaw. Mas maayo gid nga makakita gyud ta sa CCTV. Maogid ka. Kaya aron makita gid nato kung unsa gyud atong tuhuan nga istorya. Kikining atong mga nadungog, pulos raman ni tabi-tabi. Mas maayo gyud tong kita mismo ang makasaksi kung unsa gyud tinuod. Kung makita mi ni Junel, ako gyud unya siyang sukit-sukiton. Pangutan-aw niya gaw. Total, misaad man sab gyud siya nga motabang nato sa video. Di gyud siya makapamakak nato. Dili gid siya makalimod nato gaw. Ang importante nga maklaro nato kung unsa gyud tinuod nga istorya. Ang atong hinagiban, ini karon siyo. Di na to ikalimdan. Kalma lang kita pirmi. Ha? Di lang kita magpada sa atong gibati. Moray pirmi na kong gisilsil sa kong alimpatakan, Pits. Pero nagyod usahay nga musod sa kong hunahuna nga kung simba ko doon nagyod dautang may tabo ni Lolo. Di yun na ko kapanumpa ni mo nga wakoy dautang buhaton nila manimaos, Choco Pits. Awa lagi, pidap. No na lang yun pirmi nga naatay Ginoo siyo. Gusto ka, Pits. Kung magpasalamat yun sila nga mahinumdum ko sa Ginoo pirmi. Pero simba ko malimot ko. Mo'y akong gikuyawan sa akong kaugalingon, Pits. Ne. Kupti ng cross, Kupti. Para mahinumdum ka. Nga na kay Ginoo. Salamat, Pits. Uy, yun na siyo. Di ba ka na naglakaw sa nahan? Si Junel man na. Pits. Mupadong na silang sa ilang glinda. Murabag nagdamag buwak. Yay. Ang animalistic. Palagot yung ni tawhan na. Ops. Ingon ka kay kalmalanta. Ay, brad man lang hinong kakalit da. Nagpurol ra ba taon si Kuanda? Linda. Yay. Lagot soy. Ang binang cross ko balik siya. Kaya ron, mulupad din panuway sa kung una-una. Buwa mo siguro ka, Pits. Ay, tanas yun. Ito na tabangan yung tawhan na. Tabangan na to. Tabangan ba? Tabangan! Atong tabangan? Ayaw, di na maayo. Di maayo? Bad na, kalma lang. Di maayo? Di lagi, kaya sa kuhon mo eh. Tabangan lang na to. Kaya di ba kayo gustong tabangan? Ato na siyang sugat mong sunahan. Sukit-sukito na to siya. Kunain na si Greggy nila gida. Gusto. Panapits. Sa nga paingon? Kamu. Kami. Kuyog na mo rin ha, Junel. Kung gusto ka nga, wait, daw tang mahitabo ni mo. Butang na. Ayaw yung suways pagsukol na mo, ha? Kutkuot ka na. Kutkuot ka, pistola na. Sipiat ka nga, impas ka ng adlaw, ha? Ambi na ako, pistola. Ug kuyog na mo. Pagdali! Ikaw ha, daday. Ayaw pagpataka og yawit anang imong bakbak. Nga bisan kinsan la imong sultihan nga, wa kay basihan sa imong mga gipanulti. Maamong tanay imong katsismusa. Ay, kay gano'n, daday tinuod. Kung tinuod ba? Be, Ay, hain mang imong ebidensya, be, hamaman, be. paabot. Paabot, ay, pagkapura. Gadali ko. Purado ni mo. Paabot sa gayon.
Kay may bawra unya kas tinuod nga ang ako gisulti dili bakak. Kay ang nagsulti nako dili bakakon. Tanawa ra ka, ha? Ha? Magpaabot pa man ka. Unya, nag-una-una na ka. Tay, ayaw na mo paglali sa anak tay, be. Ano di ka na kadaday, ngay mong ambahan nung liktabaw na badong nga. Ganiha na siya sige yawit. Ay, may pahimangno lang ko nimo, ha? Kay nabaniog maron nga. Dito sa mansyon ba nga ikaw kuloy nanabi sa mga tao nga gikidnap siguro. Nanabi di ka na dito, nay? Nabi! Ay, we, patoko. Wa ko madabi ay. Wa na sad. Nara ko'y gisultihan ito nga usara. Pero wa ko nanabi. Wa ko kaibaw nga naibaw sa dahing uban. Ikay lang gipasangin lanoy nga ikaw kuloy. Ikaw ko nag-istorya. We, abot lang nila. Ambot na sad. Ilan na ng problema ay kung ako ilang. Pasagidlan. Basta ako. Usa na ako gisultihan. Bebe, kita. Ikaw ra. Kinsa imong isultihan? Ikaw ra, ikaw. May nun. Usa! Ang pagtarong niya! Tanawa ra mo. Di klaro yung lalis. Undangan na lagi na ninyo, nay, tay. Ako din na nabiyan eh. Choy, Felix, sultihan talaga ha. Bisag mahibaw pa sa Renato, anak. Wa dugaw mahadlok. Wag yung ka mahadlok. Bagga magagnaong. Di magkamadutlag uwaw. Bala ka na urayan, Felix. Bala. Ay, di yun. Magsakit ang akong tungol kung taugon kong bagagnaong. Kay gano'n, nangawat ko. Imong uto ka gyutitod. Weh! Bantay bitaw ka. Ikaw, gianay. Masuko gay nato si Renato, alisto ka lang. Ako mismo, mo'y musulti ni Renato. Aron tangtangon ka sa imong pagserbisyo dito. Weh, wag yung kumahadlaw. Nga di ko makatrabaho dito, Felix. Kay na ay dagang nagtinguha sa akong serbisyo. Sige, bantay bitaw ka. Bantay bitaw ka. Alisto ka na ako, daday. Asa ninyo taguin si Lolo Goryo? Asa? Wa man tao na mo nataguis lulo nimo. Tugan lang, Jonel. Kay naglagot bagi mo. Basin og lubagon ko ng imong dunggan, balik ng liog mo. Misulti lagi ko ninyo tinuod. Si Sir Goryo in town mismo mo'y miikyas dito sa life care. Ay, lagi pamakak pinap. Karong bag-angol na. Wa mo ko mamakakgod. Nalala ko'y gina nga USB din niyo na ni-add din sa ang video sa CCTV. Pwede niyo tanawon. Ami! Hama mong laptop. Tuwa sa akong kutsi siyo. Ako lang kuha. Ambi ang yawi sa mong kotse. Nasa kong bulsa. Kwa, Pets. Dadarayin din ang laptop. Siyo! Kuha ko na ko. Wa pa gid mo bisita si Jonel sa inyo? Wa pagaw, uy. Nagpaabot bitaw ko niya sukad gahapon. Basin unya pa to. Si nanay ug si tatay kaw, nagsigira bagyog lalis. Sa may lang gilalisan gaw. Ay, naglalis lagi sila, anang istoryaha. Kung tinuod bagyod ko nga doon ay nagkuha ni Greggy dito sa life care. Mao ba kaw? Si tatay, may tuo nga maikyas gid si Greggy. Pero si nanay, nakadungog man sa istorya nga gidakon og upat ka tawo si Greggy. Ay, pastila no? Usa gyud kay tinuod anak gaw. Sa imong paminaw. Kinsa kay husto anak nila? Biso na kayo na mag-una-una tagaw, uy. Ang atong tuhuan, maugid ang atong makita unya. May pawaan raman gyud unya na ba? Maugid kaw. Tanagaw? Tanaw eh. Time pagaw. Nga naman gaw. Kana pang kotse nga nagparking sa unahan. Di ba kang Junel man na? Bitaw. Kang Junel ginakaw. Basig to apay ngon sa inyo kaw. Namisita na siguro. Tana kaw magkalita. Kay aron ato siyang maabtan dito. Tana. Basin magatabang ka sa pagpasabot niya, Toribia. Magkaragan ko na siya tambagi nga kinahanglang mo surrender siya. Maolagi, attorney. Gisigihan bitaw ko na sig ingon ni Greggy kani adto. Di bagay ko na siya mo patuo. Palihog ko, Toribia. Basin di maminaw siya di mo. Suwayan lang nako, attorney. Ingnagi siya nga wala siya ang kapalagan. Kini anato ang maligong ebidensya. Dapat si Renato na ang malistang niya karon kung dili siya.
Kay siya ra ang bugtong anak ni Kanhi Binundo o bugtong apo ni Goryo. Maulagi. Mayo ang tagmaminaw siya nato, Attorney Aron. Mahuman na ning problema ha. Kung dugayon palitasyo ang tanan, delikado pa nga makagamot na pag-ayos niya to. O magdisudo niya inoon ta pagsukol niya sa mga kaso kung magkagamot siya og mayo sa iyang nemutangan karon. Sagdi lang, Attorney. Ang tanan nimong gisulti nako karon ako sing isulti ngadto niya. Salamat kayo, Toribia. Sigurado ka nga siya, me? Siya lagi tao na siyo. Di man lagi magklaro ang video. Ha? Maram na ingit-ngit. Sabot ka to? Kadlawan mo guna na itabo. Mao nga medyo ngit-ngit. Yun na para good. Murag duda ko na ko. Duda na ko ba? Ha? Batak ko padaklaro ka dito. Murag duda na ko. Di yun ni si Lolo Goryo. Ha? Nakailago siyang barog o linaktan. Binagot siya. Binagot. Iatras ako balik siya. Iatras. Ayaw pag-atras. Ang video ba iatras? Tarawa, pis. Gana. Tinaw magyo kag mata. Tinaw lagi. Oh, nya may pagkabudlat pagkamay. Budlat na lang. Sikap kayo. Oh. Di ba? Di man ni si Lolo Goryo? Mura bitaw dili. Junil, tukan ha? Tukan! Ayaw yung pugbakakihap. Hain ninyo taguis, Lolo. Hain! Uwa lagi taon kung may baho siyo. Uwa na mo taguin si Sir Goryo. Siya lang lagi taon ng naas video. Bida sa day. Di kina kamutukan ha? Saman. Mutukan ka o dili? Siyo. Ayaw taon siyo. Ayaw in taon ko ninyo kung saan siyo. Maluoy ka siyo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.